Boulevard diri ah. Boulevard. The island is Guyam. Guyam. Okay, yay! Balot. Cheers. Balot. Yay! Balot. Basta lalaki, balot. Babae, Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Tour ta. Lagawon ta ang Siargao kung gabi. Magdisco daw kuno kita dito sa baile. Perti daw kabibo, bisan pa og gabi. Tara, sabay ta. Tanahon ta, magdisco ta. Ubani kami maglagaw karong gabi. Boulevard diri ah. Boulevard. The island is Guyam. Guyam The Island. second island is Dako. Unsa man na? This is the naked Ay, island. kasaya. Asa ang naked? Wala na tay-tay. Wala mo gibukid mo. Tagayon mo. Unsa? Una na to kaunon ang itlog. Ato sang simhuton. Simhuton og panitan. Diri si sa Guyam. Si isa tos nag-shooting. Si Cardo. Si Cardo tama. Galisay. Diri sa kani Guyam Island. Gamining Guyam is gamay. Kani Dako Island. Diri si Jessica Soho. Naked Island dito. Wala lang mi nakadto sa Naked Island tungod sa panahon. Belot. Belot. Namilat sila. Ati ka ng balat sa puti. Ikatulo niya. Okay, yay! Balot! Cheers! Balot. Yay! Balot! Basta lalaki, balot. Babae, Basta lalaki balot. babae, Balat. Pag ingani bayot. Kapoy mga partner dito mga Naked Jude as in. Oh. wow. Murag sa Kokoloko Beach ba? So karon gibawal na sa Oh. Oh, lahi-lahi na ba yan? Lahi-lahi ng mga community mo gibawal. Kanang lokal ba? Mm. Sa katagaran ko diri mga partner. Corner Wala Hindi ano, pakialam. wala na gula sa pakialam. Pa karon dagan ng mga lokal mo nang gibawal. Topis lang pantibra o Freedom Island to rin. Piyawal na. Dali, Walay sapot ba? Ang sampot ba kanang hubutan Hubutanan. bawal na kay Tumon. Daghan man tao na Dili pud nga kuan ang pinakamahal pud nga resort. Ang may palad sa una pangalan na Gidon karon may palad na. Mayong palad. May palad. Mayong may Ay, Ginoo ko. mga mayong. Kato mga daoton og palad di kadto. Ano yung pinakamahal? Unsa man ang naandira? Ang sa manina dito sa mayong palad. Package din na ilahatanan ma'am. So, kung mag-alaping ka, matuka, ano mo sakyan yate? Oh, wow. Yate, pinatanan. Kung mag-surfing ka, Yate. free na ilahatanan bayad. Sir, makaadto dito sir kung kanang Ilan po ng package nila? 50,000 per night. Ay, sir. Pero kung kanang wala kay pungkol ka, wala kay palad. Di ka kabayad ang 250,000. Ayong palad. Ayong pulso. Wa may palad. Kabala, kamayin dito palad. Compulsory. So wala kay 250 bayaran basta wa kay Di ko palad sila magdawat pungkol. kung dili ka naka-kuan sa ila, naka-book, ang booking. Kailangan naka-booking. Dili. Book in, di sila magdawat. Bisag magpasang-pasag. Bisag magpasang. Milyon man na. Kasako nga kwarta, di ka sila magdawat. Kailangan naka-booking ka sa ilang website. Naka-booking ka sa ilang website. Diwatong ka nila. Pero kung pungkol ka wala kay palad, discounted. Awan. 50%. Di ka Yate ang imong sakyan sir, yate. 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 Pero ang
Sila yati kita yati. Let's see. Ang ginagawa nila, Maura gyapon Disyembre gyapon sa ginatuan sa tanang mga bata. Maura nakalain sila ayatin, matug soton yati imong sakyan. Bakit na sa abang nagayating haping ka? Libre na katanan ma'am. Package na ganito. Package na. For one day lang gud na. Yehe, human na jud mi og lagaw. Hantod sa sunod nato nga paglagaw uban ni kami unyang gabi kay mangwakwak mi. Yehe. Panihapon time. Kung kani nga panihapon akong isda lit ang nagkalami ani kay libre. Kisang libre ani ma'am. Ma'am. Sir Alan, thank you. Dalaga pa ito ang kuha ng kuduan eh. Ha? Dalaga. Itago na ito sa pangalang Rowena. Apelyido kahapay. A few moments later. Is Baile Resto Bar. Yeah, I need to know who came to turn up at their favorite festival. I need some Everybody. jump on stage and raise with your bro. Oh, that's what I'm calling all my ravers. Best in candy flavors. Calling all my hamsters. Too cool to be my listeners. Calling all the seamsters with iconic t-shirts. Say no to take Let's go!
Black midnight. Nami humanamig party uli nami mag-party. Mao ni ang nightlife diri sa Siargao. Uli na ang mga tao nga gatrabaho sa kagabhion. Ana po diri bibo gyapon. Uli. Kasi ako na tayo pakita, sir. Bibo. Walay COVID diring dapitan. Okay, diri sa Siargao bisa gabi walay problema kay mga buutan ang mga tao. 10 seconds later. Yehe, gipaningot jud kami og sinayaw sa baile. Mura ra jud walay COVID. Ang mask dili uso diri. Kay dili ka makasulod diri kung wala ka ipakita nga swab test result aron magkalaag-laag dinhi sa kalye. Maong ing-ani ka bibo dinhi sa baile. Meanwhile, Okay, shout out kay Ma'am Ana Loharder, Ma'am dyan sa Manila. Maraming salamat po sa support palagi. And shout out diha sa mga teachers sa Kapalong District, ilabi na sa Marcos Estoque Elementary School. Sa mga teachers, nakita ninyo ang kanindot mo sayaw ni Sir Alex. Sinaot ko sa inyong suporta, pag-share, pag-like, pag-comment dinhi sa ako ang video. Thank you and God bless sa ato ang tanan. Hausad na makadungog ka sa nahitabo sa Siargao sa pagkakaroon. Let's magtinabangay ta, magampo ta para sa Siargao. Ilabi na sa mga katawhan nga naa sa Siargao. God bless and paningkamot, barog, tindog. Dili magpapildi sa mga challenges nga naagian sa pagkakaroon. God bless sa inyo ang tanan. Hantod sa sunod ta nga lagawon, sabay ta. Ubani kami, malagaw ta, magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!